Karong adlaw sa makausapa gidapit na usap kita sa nindot kaayo nga tema nga posible kini makahatag kanato og dugang kalig-on mao ang pagtulun-an sa Ginoo. Imo ba napuy-an pinaagi sa pagtuo? Ang pagtulun-an sa Ginoo, imo bang napuy-an pinaagi sa pagtuo? Mga igsoon diha sa unang pagbasa, gipadayag diha sa kasinatian ni Jeremias. Nga bisan pa sa mga kasakitan, bisan pa sa mga kalisdanan nga napuy-an ni Jeremias, nagpadayon ang maong kaakuhan tungod kay nagtuo siya. Ang pagtulunan nga gikan sa Ginoo napuy-an ni Jeremias. Ug unsay nahitabo? Ang presensya ni Jeremias sa katilingban uban sa katawhan nahimong kalisdanan, nahimong kapakyasan, nahimong kapildihan, kana mata sa tao, kana hunahuna lamang sa tao, nga ana ang kapildihan, ana ang kalisdanan, nagpadayon nga mga kalisdanan sa kinabuhi, apan ana kita, ana ako, nagpadayon sa kong kaakuhan. Mga igsoon, adunay duha ka klase o posibleng klase sa pagtuo. Ang una, andam ang usa ka tawo nga mudawat sa pagtulun-an, apan ang pagpuyo niini mao'y hagit. Ang usa ka klase nga pagtuo, dili usahay aktibo diha sa pagpuyo sa iyang kaakuhan sa pagtuo, pero nagabuhat sa maayo nga iya sa Ginoo. Mangutana ta, sa kining duha ka klase nga pagtuo, asa man ta dapit? Kini bang pagtuo nga andam kanunay mudawat sa pulong o sa mensahe apan wala makita diha sa buhat? O simple lang ang pagka-dawat niini apan nagpasulabi ang Diyos nung buhat, ilabi na ang buhat sa kaluoy, buhat sa gugma. Mga igsuon diha sa Ebanghelyo karong adlaw, posible usab kini mamahimong makatabang kanato samtang kita nagpadayon pagpakaylap sa ato ang kaakuhan nga lig-unon kining maong pagtuo. Kining hulagway nga gihatag diha sa Ebanghelyo, ingon si Jesus, sa inyong hunahuna, sa akong pag-anhi sa kalibutan, nagdala ba ko og pakigdait o pagbahin-bahin? Ang realidad karong mga panahon na mga igsoon, sa panahon o sa higayon o sa makadaghan, kita nagpadayon, nagpuyo nining ato ang kaakuhan. Sa panahon nga kita lig-unon nato ang ato ang pagtuo, ang buhat sa dili iya sa Ginoo. Makaingon kita nga buhat sa yawa, yuhuna-huna sa yawa, napasag din na sila diha, mag-adto-adtog, sibano sa may makuha ni mo diha. Say dili na kani masabtan ang humili sa pari, nga anong balik-balik man mo dito. Mga igsoon, kining maong realidad sa pagtuo, anaa. So the more ta nga mo sunod, mo palig-on, mo patunhay nining mong gugma sa Ginoo sa matag usa, hilabi na diha sa pamilya, the more ang mga tao dili angay sa atong mga binuhatan. So mao kana nga posible ang ato ang presensya makahatag kini og division. Bisan diha sa pamilya, kamo mga ginikanan, magsige nila mong panimba, niya pag-abutin niyo sa balay, mo malang yapong kinaiyaha. Mao na ang mga bata, ang mga anak, wala na batii ang tinuod nga presensya sa mga ginikanan. O dili lamang ang presensya sa mga ginikanan, ang presensya sa pulong sa Dios diha sa pamilya. Mga igsoon, pagkanindot unta
kung ang matag usa kanato makahimo o makasubay sa ikaduhang pagbasa nga bisan pa sa mga kalisdanan isintro nato ang ato ang mata pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagpaningkamot diha kang Kristo. Kay kung kini wala maayo pagkagamot, kay kung kining maong pagtuo wala nakagamot pag-ayo kang Kristo, kawang ang ato ang pagpaningkamot mo hinungdan nga dili satisfied ang tao. Anaa kanunay ang kinaiya nga usahay dili masabtan bisan pag adlaw ta muadto sa simbahan. Adunay mga kinaiya nga usahay dili iya sa Ginoo, iya kana sa tao. Padayon kita sa pagpalalom niini diha sa tuang adlaw-adlaw nga pagpuyo, samtang kita nangandam niining ato ang kapistahan ato ang parokya, unta makahatag kini dugang kadasig diha sa pagpadayon sa ato ang kaakuhan isip mga binunyagan. Puy-an kanang maong pagtulunan nga puno sa kadasig, puno sa pagtuo, puno usab sa buhat nga makita, mabati, mapuy-an sa atong isig katao. Himua kining ebanghelyo, himua kining mga pagbasa karon nga atong madungog nga buhi kanunay sa unsang paagi nga kini mapuy-an, ma-realize diha sa matag usa kanato. Kay kung ang pagpaningkamot ang matag usa kanato naningkamot pinagis tong pagtuo nga lig-unon kining ato ang kaakuhan, adaghan kay malipay. Dili lamang ang simbahan ang malipay, hasta ang Ginoo malipay tungod kay nagpadayon nga buhi ang iyang gugma sa matag usa kanato.